dito, mo na nakakuha na ta din ni og beetroot og sagol-sagol nga mga gagmay nga mga tanom. So muning rukula, nananom na pugog utro. Naay parsley diri. O naay mga chard, kining aselga. O kining uban nga gagmay diri kuan man ni. Bihod. Pero daghan beetroot diri. Diyan na upaw na pod bago lang na akong ipangkuha. Yung mura ni yung panganon namo nga mga baby plants. Na po diri sa box ang nangakuha na nga mga kinuha. Nanambis quarter. Sagbot raman ni. Kay isagbot naman ang mga garden. Init na kaistanan. Wala na nanubo ang kuan. Di mo na nisalang ni sila. So mapuslan gyapon ni mga sagbot. Kaya daghan gyapon ni kuan. Muning superfood man ni siya. Kini daghan kaistanan sila. Ipang munang glaglanggi ko dito kada hapon sa garden sa akong amigo. Kay la naman na limpyuhan. Kini mo ning gibitay, tsada ang ibitay kay uga gyud siya. Kini na poy upuan ako gipang bitay, gipangkuha na akong uban. Nara. So mo ning lamb's quarter. Kini usa na ka galon. Og naay kalamonggay, moringa, kinua katong sa gawas. Kini may yapong sili, gipang buwad na yapong sili, kay init na kaayo. Muni. Kini lamb's quarter yapon ni. Og naay sagol diri arat. Og kini aselga, chard. Og kini sagol tanan, naay mga aromaticos, naay mga basil, na ay parsley, na ay chard, nagsagol-sagol na ni tanan. Kay gamay ra, mga akong i-process, maglupad-lupad, so gipang sagol na ko tanan. So more na isagol sa pagkaon, kada usa kutsara daw ka kutsara, human.